There's only one hope. Puno sa prinsipyo ug dunay integridad. Mao kining kanunay buhian nga mga paghulagway sa kanhi huwes nga si Maynarado Paredes o mas nailhan sa angga nga Jude Menmen. Apan, dakong kasubo ang nasinati karon sa iyang pamilya, higala ug mga kauban sa buhat, human kini mitaliwan sa edad nga 79 niadtong Sabado, Hulyo 11. Gani, mipadayag silang pahasubo ang usa ka pribadong tunghaan sa dakbayan sa Sugbo, di nagtudlo si Judge Paredes isip usa sa mga nag-una nga profesor sa College of Law. Sa ilang pamahayag, gihulagway si Paredes isip usa ka respetadong jurist, dedicated educator ug usa ka principled gentleman. May pahisubo usab ang Integrated Bar of the Philippines kon IBP Cebu Chapter inuban sa uban pang mga miyembro sa legal nga komunidad nga nagdayeg sa tibuok nga pag-alagad sa hudikatura. Mialagad kaniadto si Judge Paredes isip presiding judge sa Regional Trial Court Branch 13 sa dakbayan sa Sugbo. Niadtong 1999, gitugyanan sab siya sa Korte Suprema sa pagdumala sa RTC Branch 14 isip acting presiding judge samtang gipadayon gihapon niya ang iyang katungdanan sa Branch 13. Tungod siyang kapasidad, gitudlo siya isip executive judge sa mga hukmanan sa dakbayan sa Sugbo, diin iyang gipangunahan ang administratibong operasyon sa mga korte sulod sa kapinduha ka tuig. Nailhan sab si Paredes siyang madasigon nga pagbatok sa Marcos regime, nga bisan siyang pagbiya sa hudikatura, nagpabilin siyang aktibo sa diskusyon kabahin sa rule of law, human rights ug ang diktatorya ni Marcos Sr., kinsamahan sa kasamtangang presidente sa nasod nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang dili sa malikayan ni kanhi Cebu City Councilor Alvin Dizon nga minumduman ang mga natampo ni Paredes sa iyang political journey. There are also cases of extrajudicial killings, assassinations, harassment of people. He helped conceptualize the martial law memorial marker along with Attorney Mocking Barcinas and Ruben Carranza. Iya sab gipaambit ang mahinungdanong kontribusyon ni Paredes sa mga programang urban development ug uban pang balaod. He was one of those active judges nga mutambong yun sa ipatawag namo nga mga meetings sa NGOs aron mapatuman og klaro ang Urban Development and Housing Act or UDHA. Nailan sab si Paredes isip uhuwis nga miuli sa Golden Pillar of Law Award gikan sa Integrated Bar of the Philippines kon IBP, human niya masayran nga nakadawat sab sa maong ganti si kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte kinsa nagatubang karon sa ICC og kaso nga may kalabutan sa kaso batok sa human rights violation. For me, it means that if you are conferred that award, you must be a person of integrity. You believe in the rule of law. You believe in due process. You believe in human rights. Bisan pa man siyang pagtaliwan, nagpadayon ang paghinumdum kang Judge Paredes tungod sa iyang mga natampo sa hustisya, edukasyon ug pag-alagad. Usa ka panulundon nga nagpadayon sa paghatag og inspirasyon sa kinabuhi sa daghang Cebuano ug Pilipino. Gani, sa eksklusibo nga pakighinabi namo sa higala nga si retired Court of Appeals Justice Gabriel Ingles, gihinumdum niya si Paredes sa iyang mahinungdanong trabaho ug mga baruganan. Ang atong mga balaod, usahay, di maguna ito i-implementar kung ang subject is one who belongs to the last, the least, and the lost in our society. Mauna ang gibarugan gyud ni Menmen. Apan taliwa siyang daghang nakabot og dakong natampo sa hudikatura, giingon ni Ingles nga ang labing gihinumdum niya kang Judge Paredes mao ang iyang pagkamentud-anon siyang baruganan. I think we shared the same kuan nga stand nga di budawat og allowance from the local government unit. Kung budawat gyud kag allowance, unya ang imong party to a case is the local government unit nga gahatag nimo kuan kay that's part of your jurisdiction man. Di ba? Unsa man na nimo pag-decide? Gidasig ni Ingles ang katawhan, ilabi na man nakakuha og inspirasyon gikan ni Judge Paredes nga ipadayon ang iyang panulundon pinagi sa pagbarog alang sa hustisya ug pagpanalipod sa katungod sa tanang tawo bisan unsa pa man ang ilang kahimtang sa kinabuhi. Even if a person belongs to the lowest of the class, kinahanglan gyud ning barugan ang iyang katungod. Gisugdan karong adlaw Hulyo 13 ang haya ni Judge Paredes sa Cosmopolitan Memorial Chapel sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo hangtod sa Biyernes Hulyo 17 sa dili pa siya dalhon sa iyang katapusang puli-anan. Kini si RD Morales, alang sa My TV, Cebu.